Sa dihangang kahayag sa adlaw molayag, ang giya sa mga panumduman nagsugod sa pagfront sa atong hunahuna. Imagine na ang mga high school nga adlaw na puno sa mga tawhana nga nakahatag kanato og sayon nga katawa, ug ang mga higala nga nag-uban sa pagtan-aw sa mga sine sa baybayon. Ang nostalgia nagtukod og puwersa, nagbuhi sa mga tigulang nga mga damgo nga nagtinguha sa pag-usab sa kasinatian. Sa matag artikulo sa kagabiyon sang mga kahayag, ang atong mga damgo nagtagbo sa atong mga kasing-kasing, ang pagbati sa kakulang, sama sa hangin nga nagbira sa dagat, nagapahinumdom kanato sa mga panahon nga puno sa kalipay. Ang atong mga palad naghunahuna sa mga konserto nga gibisita, ang musika nga nagpunay sa mga kalipay, ug ang mga panaguban nga nahigugmaan ta sa kasing-kasing, ang mga paglakat sa kalsada nga puno sa pagkahimutang nagdala kanato sa mga hunahuna. Sa katapusan, bisan pa sa pagkaulawon sa mga nahitabo, kita magpabilin nga mapuno sa paglaom sa mga umaabot nga panimpalad, ang mga bag-ong kasinatian nga nagalauman sa pagtabok sa atong dalan. Sa matag gimingaw atong pahalipayan ang kahayag sa kahapon ug ang mga damgo sa umaabot.